and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Unsa man day imong ihangyo nako? Ha? Tay kadyo. Sinto. Muhangyo ko nimo. Nga ayaw pagminyo. Oh, tay kadyo. Tumahanon mo ba ang gihangi ko kanimo, Sinto? Nga dili ka magminyo. Oh, tay kadyo. Makalaong pa ko, Sinto. Nga dili ka magminyo. Tay. Hunauna ka na pag-ayaw, Sinto. Hunauna ka na. Dili ko magminyo. Sinto, muhangyo ko nimo. Nga ayaw pagminyo. Lisod ka ng tumanon, tay kadyo. Maglisod ko. Gusto ko makakita sa akong liwat. Sa akong anak. Gusto ko makabaton ko og pamilya. Pero dili mahimo nga pakyason si tatay kadyo. Naglibog ko. Ay, mauna ni Brad Richard, ha? Sir. Mo na gisulti atong gwantya. May gali na kaila-ila. Mao man na kabutang sa address. Sakto. Now. Oh, salamat ba ya? Niya nga mong plate yo. Okay, kadaog na ta. Mao ka na din taon. Ang bayan yung mga dato, mga puyo, ng dagko, mga ng bayan din eh. Alangan mga pobre. Dato, yun. Dali na. Okay. Oh. Kini. Mao na. 3, 6, 7. May tag mo gawas na, oy. Ambaw. Mao ni may. Oh, dunay doorbell. Anak. Wow! Magkita na yun may ani si Moana, my love! Wow! Doorbell ko. Excited kay ko makakita ni Moana, my love. Oy, akong sinapay, tarungan ako. Saan? In love gid kang Moana, no? Ay, oo, jackpot ka na kung ma-inlove si Moana na ko, no? Mura kong kadaw jackpot, aning luto nga ako kay premyo. Guwapa niya, dato na. Kana, konsugton ka. No, dugay man bay. Umay nga, ble. O, tingil tawo. Tuplo ko na ako sa doorbell ko. Ge. Uy, ala. Say tuyo. Oh. Naigon mo. Oh, Ha? hala, Naigon no? ba mo? Isug lagi kay kang tingog, day. Kuhan kining, Asa mo nagsulti diha? Ay mo nagsulti, ha? naikon ko ta. Uy, di arak kuy. Ninda kang boss gate ba? Di arak ko diri. Aw, nara di ka diha, day? Mura lagi kang isog, day. Ha? Naram di kang kadahana ka diha? Say kanahan, tarong ha. Pagguko to sa umong pitbull ron. Pitbull? Miss, pasensya na ka, miss. Kining, naalang ta mi toyo. Naigon mo? Oh. Paano mo sabi, ha? Ang manaigon ba? Paano mo sabi? Disimbre naman. Mga daghan ang naigon ron ni. Pero bisag bawal. Gina lang. Naman kami kanta diha. Dato mo si tagiya din eh. Hala, no? Basta di ay, Disimbre di ay. Manaigon yun di ay dayo na. Manaigon yun nga mo mga itsura. Mananaigon din eh. Kanang imong kauban nga macho, gwapo, dili. Pero ikaw, mura. Paano mo nasabi, day? Paano mo nasabi, ha? Bay botay. Usang ka ba? Ay ko na anak ba? Wayon kay kanahan. Mura bagon say nakita na to iyar yung batang nas bangag. Duklanti ka ron. Gawa sa ebe kay duklanti ka. Sobo di ay. O duklanta ka. Miss, pasensya ka na, miss, ha? Di may manaigon taon. Nangita lang yung Sir Jimmy. Ay, si Jimmy di ay. Oo, na siya. Nganong kailangan mo si Sir Jimmy, sir? Kuan magugo, anak ko nagtambal niya dito sa isla San Isidro. Niyam gani ang calling card, gihatag na ko. Kakadiyot lang, sir. Tawagan ako, sir, ha? Kasi nga ni mo.
Hello. Sir, doon na nangita ni mo, sir. Simeon ko no, anak ni Kadyo nga, nagtambal ni mo. Ni Asia? Ala, pasudla na yun. Uy, ni Asia Simeon. Maayo kay ni Asia. Dad, wala ka na ko. Okay, sige anak. Amping. Salamat, Dad. Bye. Sige, bye. Magamit ko si Simeon. Magamit ko siya. Guard, kanay, guard. Klaro, anak. Sige, suod na mo. Sir, nagpaabot na Sir Jimmy niyo sa sala, sir. Oh, gopo-gopo sa di ka gwardyaha ka. Diretso mo na akong pultahan, sir ay. Suod lang mo, sir. Oh, wow. Nindot mo nagbahay, sir. Oh, Salamat, miss, ha? dapat, miss. May buti, tara. Strikta ko itong gwardyaha da. Gwapa ta, pero strikta. Oo. Ikaw ba? Sa bati ni mo, tanani mo, guwapa man. Oh, bitaw. Dali na, dali. Gwapa ko nitong hero sa amo. Ay, ikaw, ablihin na pultahan, muchacho. Ablihin pultahan. Kasi muchacho. Ikaw ba? Alalay ron ka na ako. Ako may amo ni mo. Oo. Sige na, muchacho. Ablihan pultahan. Ora mismo. Bida. Ako na ron ang alalay noon ni mo. Ay, reklamo rin. Dali na, ablihin na pultahan, oy. Oy, haka ni mo eh. May pagwate ka ang kuyuga na. Imo naman kung alalay ka na hana ka. Ay, reklamo niya, muchacho. Alalay, di ka. Ablihin na pultahan kay dato na niya ko. Ang ngayon ako dato, ablihin na pultahan. Pagdali! Oy, bida ni mo eh. Abla! Nagalakos ka mo. Sorry kayo. Okay lang. Sige, dihaon na ka mo. Kaumot niya. Ilabi nang yung ginanawang nakangkap din ako. Kaumot. Moana. Moana. Yes? Hi, hello. Katawan lang. Yun na pa. Nakailam ko ani nila. Hi, hello, Moana. Hello, oy. Siya, cute. Ang anak sa nagtambal niya di Jimmy. Simeon, dali na yun ka mo. Dali. Tuon na sila. Sir. Ipasod na sila ni Daddy Jimmy. Wata ko, bay. Uy, muchacho, wata ko, oy. Nga naman to, eh. Nagkakakusnon ko niya da. Niya, nagtinuto kay pagit may. Gwapo man sa day siya. What? Really? Yes. Mauna BFF. Basta, magkita ta ha. Going na ko sa coffee shop. Ayaw pagtugay, please. Okay. Going na sad ko. Bye. Simeon? Katong igsuon ni Sendo? Tuwa ko sa ila. Type na ba kayo na ko siya? Macho na. Gwapo pa cute. Bisan og medyo idaran, pero gwapo kit siya. Napaybukton nga. Ay, wow! Natuwa na inyo, sir, no? Nandot kayong mantiki, antiki. Dito rin palitan sa bingwit, Antik na, antik. Dili na antik eh. Dagko ba kayo mga kwadro, Apa yung mga dagko ng tibis bongbong? Ng salasit, dagko kayo. Induta, sir, oy. Pwede anin ko po yun, sir. Butoy. O nga nung dili, pwede kayo. But, sigurado ba kung kasaligan ta ka, Butoy? O ay, tagi ginagway ako, sir, hangan, sir, kuyo kay sir. Yamatra? Kini nagwaya, sir? Kadudahan ni mo, ha? Medyo. Paano mo sabi? Joke lang. Pero pwede kayo mo din ha? Ilabi ka na Simeon. Kuhaon ko ikaw nga private bodyguard. Sir? Ako, sir? Unsa Private ko, ha? bodyguard ka na ko. Uy, ako. Pwede mo ko ka ng private bodyguard mo, sir? Isu mo ka na Simeon? Kumaob mo karate? O ako ikadlo ka, sir? Sa'yo na ni mo? May Butoy. Mao ba, ha?
May noon kon mao ka na. Mao ka na. Muna'y Saan ka, gusto sad nako. Kanang isog kayo. Kanang way gikahadlukan. Ha? Okay, dawat ka na. Agad-agad! Dawatay ko nimo sa Jebe! Oo. Makahimo ka man gani og sugod karon. Magtrabaho na mo din ha? Kini. Kining, Sir Jimmy, kuhan ka ng dili palang tingali ron. Okay lang. Agad na ko nimo. Sige. Ako, sir, sugutin ko karon dayon. O, pilay sweldo na ko, be. Sa sweldo, way problema. Ang monthly, mag-monthly ka na ko og 40,000. Hala. Katingog ko dili, magkuno, sir. Musagit ko, ha? Wow! Sugot kay ko, sir. Libre mo ka tanan, sir. Oo, libre tanan. Benefits ninyo, SSS, PhilHealth. Basta kumplito na tanan, ha? Kanindot, anak, sir. Okay kay ko, anak, sir. Pabili nila ko din, sir. May butoy. Trabaho na ko, bay. 40,000 buwan. Nakadako, anak. Kumplito patanan. Yes! Malipay yung si Nanay Lisa na ko, anak. Okay ko, sir. Basta pag binuotan lang yun, ha? Ay, sir, oy, trabaho ko kutom sa kong mahimo. O saban, sugod ako karon? O sa'yo ako trabaho, sir? Driver ka na ko. Sa? Ako driver, sir? Driver. Personal driver ka na ko. Driver, personal. Nya, kini si Bay Simeon, personal, bodyguard. Personal bodyguard na ko. Ikaw ang mo drive sa sakinan, bisan asa nga akong lakaw. Sir Jimmy, kanang pwede ba mo, baylo lang yan ni Simeon ba? Pwede na ni mo? Pwede siya lang driver, ako yung bodyguard. Bay butoy. Dili mahimo. Mas isog magkaha kini si Simeon, ha? Og... ako mas isog kong Simeon. Oo, mau ka na ibuot ko Bayon ni pasabot. Mas isog ka magkaha ni Simeon. Og kamao kang mukarate. So, driver ka. Kay, mas nagkinahanglan ko og isog nga mo drive sa sakiran. Dili maratol dayon. Mao nga ikaw gyud butoy. Kay isog ka magkaha kayo. Tudlon sa na ko, sir. Tudla. Pero, sir, problema kayo? Kay unsa? Di ko mo drive og auto, tarak-tarak ra. Unsa di ay? Uli kasi inyo. Wa kay trabaho. Nindot kay sir. Nindot. May pay mag-appel kang kumbikal skate, sir. Maita sa nimo. Wala pagdawat ako, tak-tak na yun. Usaon nga di ka magkamaong mo drive? Kana, timing na. Cellphone mo, sir. Muring na ron. Kadiyot. Murag mitingog yun tinoon. Hello? Dad, help me. Help me, Dad. Moana! Anak! Naunsa ka, anak! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!